Saan naman niya? Ay, kita naman nagduha din niya. Yatay na niya. Ay, mamalita siya bayot. Why ka nang yatay liver na? Si River siya, yatay, atay? Yeah. Oo niya? Kasi pag mo baga, Hindi. ang baga is lungs. Batas lang. Yeah, atay is liver. Atay, Ay, pag yatay ka, giliver ka. Ikaw, gitikon ka. Ang sama na? Batikon. Basta lagi ng batikuan. Batikon si Manong, rali batikon ng baboy, buka. Kuya, saan na ito? Kita na magduha diri. Pumunta ko sa sunod. Abang utanan eh. Kumutaran mo magkasunod? Nakakinabuhi, rali. Sa sunod ay. Kapuya-puya niyo eh. Ayaw pa sige kumigya ka seryoso ko. Ah, seryoso na ka? Oo, ingat siya. O sige, hatagan ikang time. Buanga Okay. bitaw. Buanga bitaw dyan. Aw, dyan, aluwa. Bitaw ba buwang ba? What's up na gusto nila, no? Buwang dama ni buwang.